Tibur. Nung naman ka na tambay. Sa maning tawhan na. Di man mo tingog pangutan-on. Sige problema niya eh. Hoy. Sama ka. Sa may labot nimo magtambay ko diri. Magbuti kag magtambay ko diri. Ah, bantog. Nagkagwapo na ka. Ya pilisupo na kay kag tinubagan. Baya nimo. Kay baka biyataw ko nga gwapo ko. Mabitong diri ko magtambay kay di ko gusto nga. Matakdan ko sa iyong pagka-batignaw. Yati, salig kay nagkaputi naman. Mag-inana na ka. Huwag sa gigamit ni mo Tibur. Ay da. Makilabot og maputi na ko, magwapo na ko. Inanay naman gikusukan sa una, kay ba naman ko nga gwapo na ko daan. Sa panganong sige magpangutana na ko bahin sa akong mga gigamit. Kaya pala naman jud ko nga bisag unsa mo gamit sa akong mga sekreto kung unsa akong pagpagwapo. Bawo na ko nga di na ka magwapo, bati na jud kag daong daan. Ay da, nangutana ra gani ko. Grabe po di mo dag istorya oy. Diha na ka oy. Yawa gito si Tibur oy. Pilisupo kayo mag istorya. Kung may problema ni mo nga, sige makagyaw-yaw ikaw ra usa. Dili kay si Tibur. Grabe kay pilisupo kayo mag istorya. Nangutana ra ko sa unsa iyang gigamit kay salig gwapo naman. Ya, sakit kay mag istorya da naman to ya. Sugsug oy. Nausa man pug ka nga. Murag karon pa ka ng Tibor nga sa una gagmay pa ta inana na gina siya. Pilusupo gina sa kaayo. Ay nagkabag-o anak kay Sus, di gina siya mausab sa kanus Mao lagi part. Nabusit gigo atong Tibur oy kay. Grabe kay pilisupo ta istorya. Aras ako part kay manglaw pa ko. Sige. Ay lang to di ba kay tibaw na ka anak niya na inana gina siya. Pilusupo kay na. Murag ginsang gwapo. Na, tay lagawang at sibal sakitan man sa istoryang Tibur. Aras Tibur ay. Tuo na ko na be. Bur. Unsa man to nimo si Archie nga grabe mang pagka bulbul ato niya. Sakitan man to sa imong mga istorya. Istorya kuno ka murag di tawo. Di makaos iro imong istorya. Ako imong gipangutana? Unsa man pug ka? Kinsa pa madaya kong istorya nga ikaw ra may tawo diri. Ano to manguguog ka nang ingkanto ning nangutana nako diri. Pagkahilas pud nimo mo istorya boroy. Hilas man day ay magsige kag pangutana nako diri. Hilas nga magsige pangutana. Pwede mo hawak ka diri kay na matakdan gani ko sa inyong pagkapatignaw di ko ganahan mabuhi kalibutan kong mapareha kog naong ninyo. Kanang imong pagkapilosopo bor. Mabalsan ka sa pila ka adlaw. Uy lami nimo ka istorya. Yan ay. Ganong mahadlok man pugog mabawsan ay nya. Usap po ako maginahanglan nila. Naa naman ako tatanan. Maginahanglan pa man ko nila. Ang hapon naman di ay ni. Pwede na siguro po mauli sa mua ay kay wala na ko makitaan siguro mga batignaw dito. Kaya tapos mga kasilingan tag mga tignaw eh. Lah. Buangan ako, hindi ko adoon dito di ay. Ito sa kupi. Nga simbal katong hitabo sa ako ano sa Ukraine o kuan Russia. Grabe daghan na kay nangamatay sa. Grabe daghan na ng patay Ginoon. Iya to nila. Ila nakakalibo kay paminaw nimo. Maundang na ilang gubat di. Ambot lang kahana kay si kuan kana si Putin. Sige ba magyapon pa atake sa mga kuan, yung mga sundao sa Ukraine. Astang di malasa. Hindi ko katulto sa kong atuan di ay. Che. Mora to ha. Sa pagsugo ni mama oy nga ato ila ni Uncle Dudong. Ito sa ato ng istorya kay Asa mo ka? Nabok dre niya. Asa di ka de? Paglungag palagi pug ko. Kay hapon na. Ha? Kay sige, basig pangita na kong kuan. Sige lang, mutanan lang ko dito sa unahan ug naay mga tao dito ako makitaan. Ari lang sa ako magpatsilsil lang sa ko re. Sige. Uy. Sakto kayo nas papart ay. Tanah pa ni. Uy, Part! May hapon niya, Part! Uy, Gor! Naanda ko ka ng kamba ka ng pangutana. Sa may pangutana ni mo? Nang katultol kaya lang ni Dudong ko no kay gisugo magugong mamagot ko. Pero kaso wala ko katultol silang balay. Di ra pagi ko katubag ana bor kay
kaning di ra ko kumutubay anang tao nga batig na wong. Ah, paita po ni mong tinubagan. Uy, nangutana ra po biya kong tarong. Aw, unsa man day imong pagtuo? Nagbinuang kog tubag nimo? Ah, pati apo ni mo og kanang batasan part. Uy, gipangutana ra biya kong tinarong ha. Ug bati pa kog batasan. Ano magsigi pa man kag pangutanan nako. Diha na ka oy. Di ko ganahan maging atubang anang taong itom. Batig na wong. Ilas kayo. Kinsa. Oh, be. May kina si Archie. Ako na pangutanon, be. Archie! Pwede mangutana? Hapo naman. Mura mo. Ba't akong balibo? Ay, inkanto sa kong atubangan ay. Asa ba ni? Kilit atubangan. Hindi na gabi. Uyaw na. Gabi ha mga tawhan na pangutanon.